Mayong adlaw sa inyo ang tanan diron karon magsugod na punta sa atong bagong luto. Ulti mo ako wa ko kabalo sa akong luto. So kita ni karon. Oh my god. Na pork belly. So atong buhaton ato ni siyang tusok-tusokon. So bago sa tanan maghaling sa ta. So muna technique sana maghaling ha. Tapokon. Dayon. Kani ituyo na ko ni ay kay i-scrap na tong asin for example.
So, sit aside siya na to. Bawal na natin. Bali, ang purpose yun ani, dali siya maunsa, malata. Ang flavoring masulod sa unsa ni. Preso nga nato kumiyagi mo no? Kara na to sa kuan. Sit aside na to balik. Balik ko na to siya prito after mga 30 minutes o 1 hour. Oh. Platon sa nato mabukal. So ato lang hiwa-hiwaon. Init pa makinig. So tikman na natin. Pila ko noon. Oh, sa wala nakabisita sa akong video, i-like na lang po og subscribe og daghang salamat.
Hmm? Ah. Alaw lang kong like o subscribe sa akong video ha. So, yan ako ligaya ang video. Mayang gabi, ug daghang salamat. Salamat.